Ginagawa mo? Oh, no, no, no. Okay guys. Guys, tugnaw kaayo. Tugnaw kayo. Tugnaw. Tugnaw kayo. Tugnaw kayo guys. What's up guys? Tugnaw kayo. So guys, tugnaw kayo. Hindi na natin yun mapil sa pagkusanon guys. Kuskus, Piga, kuskus. piga. Wait guys, tama na guys. Tugnaw na kayo guys. Wait na guys ha.